Okay. Assalamualaikum. Mag-anad kita, magsulat. So. Okay. Sindakan surat dengan ta'asra menukta surat Sindakan su Jamal pawaw Mga ga su Kawan tering liha kitab ini surat su Kedatua Sabta Sultan itu Sudu Volume 2 Kedatuan Kehajian Kebanuahan Karingisian Sama kita maaf Halo. Ikaw. Balik kita. Walanjal kamu mga yan. Kaya kita. Balik. Kumawa kita ng mga surat sugiri. Surat dengan paduka salib sakib. Pagubno sinsulok. Major scat. Ang kingatan ni Scott Road. Doon na suog. Muna yan Major Scott. Kingatan ko asibi din sa kalamawasan niyo. Sa unta. Bahwa ini surat daing hapaduk tuan salib payaw na sakib dumatung pagubnul hasog mizal iskut or iskat. Doon na kita kambok muna bahwa kung basa na Latin baha no sa pagsulat nila bahawa ang katulong niya baha ikaw baha sa lingdi yung pagsulat nila baha wow ba kataas ba kung kita ambil dapan yang bahu pagbuhos wow din kataas wow bahwa ba di nga taas ba hadapan ho wow di nga taas wa
bahwa, tawakan bahawa. Nah, ini bahawa. Sa mga pagbasa kanya bahawa ini. Baha. Pagubos ini mga anggalis, this. Pagsulat nila, alif, habawa, i. Lagoy. Para si Victor. Ayan. Ini mga anggalis, this. Ini. Pagsulat nila rin di, alif, habawa, i. Pagubos nun, usaw niya, ini. Bahawa, ini, baris patay. Kung biat to, mahawa siya, ini, ha? Ini. Bahawa, ini. Tungkol ta, mga sino, gasulat so, gin alif, di kita magbutang baris hamza, mga siya tagnaan sin kabtangan. Yan na silaw ni adlaw. Mga Arabic, sino niya, nga, onyan hamza, taas, bang a. Mga baba, baris sa baba, i. Mga baris kuhan dapan, u. Bahasa so, ron ini, pero siya, hindi mo siya pagbutangan hamza. Butangan mo siya hamza, mga siya itungan sin kabtangan, at tawag ka na, aduhol. Kung siya unahan, di kita magbutang. Mamarahin na yun ang huruf yaw ng alip. Ngayon ta adlaw Ang talangin adlaw. Kita mo pila lang yung huruf niya. Muna na ang huruf yung alip. Tapos on huruf dal. On huruf la, lam, iban, waw. Naon upat. Upat yung huruf niya. Bali alip, dal, nyon, lam, iban, wow. Balis ka yung pagsulatan, yung anggalis iban. Sulat sumo, balis ka itong taon tin alip, a, baris niya taas, alip pa taas, a. Sumuno kanya huruf dal, walang siya baris patay. Namuno pa, huruf pa dal, ad, inalip, di mo siya manjari sugpatan. Sugpat mo na dyan pa dal. So, alip nga taas, a, muno pa dal, ad, indal, di siya manjari sugpatan, nabiyaon na sila. Di mo sila manjari lang kuson. So, mano, lam. In lam, on siya baris, ataas. Lam, baris ataas, la. Ad, la. Pagos. Napusan, muna yung wow, W. Sugpat mo na maon, manjari mo siya ilang kuson. Pagos, baris patay, wow. So, alip niya taas, a. Muno pa dal, ad. Lam niya taas, la. Muno pa wow, law. Ad, law. Ito. Ngayon ini, gawin yung pagkuhan nila, pagsulat niya. Sa pagbasa tabi nila, ini. Hindi kita magyan, ini. Mga kuy sumulat ini, miyanan dyan, alip, iban nun. Miyanan dyan, ini. Sa pagkabeksan, si mga kamaasan na kaon, niya, ang jere sa butang ang talaga. Ito, ini. Okay. Sumuno, huruf, ay kabtangan. Bahawa ini surat. Nah, ito sulat tanakay na surat. Mga nakaw na yung pagkuhan niya surat. Habiyaon bing ini pagkuhan pagkabtang ta sulat by letter ang mga anggalis. Sa kaya nabiyak sila sinra ang kansa ra inakarunta. May pagsulat kanya sin baris depan su pagubos ra. Sin, ra, ta. Sin, barisnya depan, su, ra, baris sa taas, ra. Inta, wala na siya baris, sa dual na siya, patay na siya. Ang majinta, yung nagmusinta, baris patay, ta. Yan. Sin depan, su, ra di nga taas, ra, sura, muno pata, rat, surat. Nah, menjadi mesin ilang kuson, menjadi menang kuson sin para sa di mo manjari langkos ni ra pata. Pag langkos kanila, tag namin sin, pamisupat ni ra, sin depan so, ra di nga taas ra, muno pa ta rat, surat. Ang tinagos niya, surat. Nah, niya bahawa ini surat, bahain ini sulat, dain. May magbida-da yan yung pagkwanta. Hindi pagsulat nila,
Ang pabasahon, ini. Dain. Dain. Pasahin nyo sa niya, huruf dal. Bitangan niya ya. Usnon. Tuwin baris. Tuwin huruf. Dal, ya, nun. Pinantah dal. May nagbusin dal. Baris niya baris sa taas, da. Sumunod, ya, inya. May nagbus. Magkakangka o sa dua. Tumbok niya baba. Baris niya baris sa baba. Dai. Tapos, hinapusan niya, nun. Meron na siya baris, nun. May nagbus niya. Pag-ubos, meron siya baris na baris patay na. Yan, baris patay. Dain. Magkatabiao naman yung pagyanang tao niya, daing. Daing hariin. Tawapan niya. Sa kamaasal, pagkamalihin yung pagkuhan nila. Daing. Daing. Na, panisa, manjari tayong supaton, ilang kuson. Manjari yung dua ini. Dahil ini, di mo manjari lang kusan, sumunod ka niya. Sa inya iban nun, manjari mo ng kuson. Pag langkos kanila, dal, pare sa taas, da, pagmusya, nun. Ya baba, panon, yin, dayin. Yan siya. Ito muntay nun, malawin bangka niya. Bidaling koran niya. Kung kasi niya, manipis na. Dain. So, notes na kita. Bahwa ini surat dain. Okay, ini dain. Dain kan siu. Dain. Dain. Okay, kontak. Bahwa ini surat dain paduka. Mengikuan paduka. Ini padukannya. Nanti sabihin paduka. Kita paduka tuan salib sakib pada tahu kan ya. Ipaduka tuan salib sakib tinggalnya sekat tanah ini. Nah, bang sulat halati na tawa ka na anggalis bingis na to nga madem sa Bisaya sugpat apa duka sa din dia jaw yakwan nila sulat sug yang book niya. So tignan niya huruf terus pa dal ang kita sumabto duain huruf kaf nagdalaig butang kita sabto pag-uwas ang niya. Tangan okay. Nabiyarin yun, inha nagbus niya bang bukang bukol ini ako na sige yan tibulong daw ang biyan sa patang may ikog yan tibulong ikog yan ni nga taas pag-uwas sumunod pa tumtumon ta in pa letter P bang surat so biya siya sin huruf fa sin Arabic yan yan dari sa tibulong ang jaman okay isa kung ko may style tunok-tunokan mo pa yan pa mga surat so letter P siya mga Arabic letter F at tawag ka na Jawi sila fa di kita magpakay sino mga tuwing tumbok pag kita antean ang mga shampoo mga beto mga nga sabab magkakawata para naman di siya ito ini pagpakayon ito pag-usalo masulat so ini Jawi mga Arabic ini fa letter F meron kita F sulat so basa so pada na in letter P kalagbos day one fa sin Arabic sa tingog niya pa ayaw man kamudo ka lang yan yun sa fa ini lang yung fa duka mo ko bang sulat so pa siya okay imbalis niya taas pa taas pa hapa sumunod huruf dal
dal, letter D, dal. Kunin baris niya dapan, dapan, biyan dagusin dapan. Ha di nga taas ha, pa taas pa, dal dapan du, ha pa du. Na hindi na kita magda. Mangupamon, indo akap yung nag-arad, hindag bus niya ini, bela ka kasi nagmuno. Ang bukap, biyaan, biyono niya, baris patay. Dal dapan du, muno pa kap du. Pag-usit to, aon na isab niya agad kanya, kap na isab. Pag-usin balis niya, kap, hataas kap. Bali doon yung kap mo. Ha? Dal dapan do, muno pa kap, duk, kap tinga taas ka, amo na yung paduk ka. Naman dyan yung manisugpa to, ninangon mo siya dada, tawakan, mga Arabic, sumabto, mga basa suog, sulat suog, ang biyaan, BWWCB. Meron daglos niya. Butang na dyan ko ang buka, pambukon man yung huruf yaon, doa, pagkang kasiwo na sila, mas balis patay ng buhok. Butangan mo kabog biyaon, na, ang pamuy butangin, baris niya. Biyang siwo day ni. Bali, pag hidya na kaniya, ha, di nga taas ha, pa di nga taas pa, dal dapan do, ha pa do, sumabto, pakap. Bukon siya muno, ha, sumabto pakap, kap di nga taas ka, paduk ka. Naring diha kita bini, aon siya ha, bitangan pa niya ha, biyaan, paduk ka. So, ayun, kuhan niya, may baris patay na yun. Baris patay na yan, paduk ka. Ang dito, pa siya ha, din dulo pa, kuhan nun. So, magsiwo na ba? Ano ka mamasa mo? Biyaan na siya. Ha, di nga taas ha, pa di nga taas pa, dal dapan do, sumabto pa kap, duk, kap di nga taas ka, paduk ka. Ha? Nabiyan yung paglangkos mo kanila ini. Malangkos mo ini, marihon. Okay. Ang talong yung bilo-bilo. Sa para mapinda. Yung ha pa, malangkos mo. Okay. Yung pa dal, malangkos. So, yung dal pa kap, di minimday ng kuson. Na yung kap, pagkasiwot na sila, hinangan mo na jumbo. Yung kap pa ha, malangkos mo, malangkos. Malangkos ang ta. Ha, biar yung paglangkos, yung ha, biar trace ha, pagkatagnanda siya, pasibutang mo yun, uusin pa, pamibutangin, dal. Pagputang balis. Yan ang tumog doon. Ha, di nga taas ha, pa di nga taas pa, uus, dal, yung balisin dal, dapan, padu. Nabiyan yung kap, bang isa-isa niya, nabiyan yung danggos niya, sa pagkasugpatan taha, bingin, kumat niya, lupa niya, biyaan. Sumabto pa ka, duk, kap di nga taas ka, paduk ka, bitangan niya ha, mga paha ka, hapaduk ka. Ha di nga taas ha, pa di nga taas pa, apa, daldapan do, muna, sumabto pa ka, duk, kap di nga taas ka, muna paha, hapaduk ka. Yan, paduk ka. Paduk ka ini. Eh, bang ako, paduk ka lang, kuhan siya, position siya. Wala ka expert ako na paduk ka. Okay. Ito na kita, naubos na kita, hapadukka. Ubos, nga bahwa ini surat deng hapadukka tuan salib. Tuan na siya, salib pa. Mga hindi kaya nga tanong salib, sila ini mga ano ba ini? Mga descendants sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balaon dugo nila mga Arab. Tuan ko, ya po naman ito, mga salip day sab, mga pamang salip day sab kami. Kaya meron naman napatampal. Ibalik pa. Ito, tuan salip. Tuan salip. Bukan bukan taon nonton tuan. Tuan, tuan lang niya. Tuan. Pilain huruf niya ni. Tuwin taon. Huruf. Ano naman yung huruf ta? Tama, huruf ta, huruf waw, iban, huruf nun. Okay, tenang, tayo ta, may nagbusin ta, yan. Dua yung tumbok niya. Ang kabangka, dua yung tumbok. Pag-usin baris niya, O. Baris, tapan, O. Tu. Sumunod, W, wow. Wow. Yan, wow. Yan. Baris niya, taas. Hataas, A. Baris, hataas, A. Tuwa. Sumunod pa, nun. Tapos ang meron siya baris, ay nun. Yan. Nun, baris patay, nun. Paghidya, ta dapan tu, waw di nga taas wa, nuno pa nun, wan. Tuwan. Masugpat mo yun eh. Malangkos mo.
Inta pa wow, malangkos. Inwaw pa nun, di man jari. Balikan ta unin upat huruf di ta dari langkuson pamun unom sa pagkasulat so upat da. Alif, alif, dal, ra, iban, wow. Yung sila ini, menjadi mo sila sugpadan, langkusan, dengan unahan nila, kali sila menjadi lumangkus paduain. Sila menjadi sumpat paduain huruf. Okay? Sugpat na. Langkusan to ko, kita na babae patangkus alam to kita. Intuan, biyan yung paglangkus, ta, patangin wow, dua tumbok, ta dapan tu, wow ka taas, balik sa taas, tua, panungon, 1, 2, 1. Okay. Kita pasalip. Pilain huruf. Sin salip yun. Tu isab. Kita sin, lam, iban pa. Sin, lam, pa. Yan yung dagdos niya. Sin, sin. Kabog-kabog, tara-ikog. Yan. Sin. Yan. Sin, yung baris niya, sin na taas, sa. Pagbuhos, letter L, lam. Lam. Yan ang dagdos niya. Baris niya, i. Lam baba, li. Baris sa baba, li. Sali. Sinapusan, pa. Yan, pa. Kaingat to, bininagbus. Bukod niyan, fa. Mga Arabic to, din mga ini, sharif ba ini? Ba ini? Sharif. Yan, sharif. Mga Arabic, shin, ra. Hindi ko ang papaya. Yan. Sharif. Shin. Nawalan kita siya. Nasulat so. Pag-usin fa, tanay lang na pa. Yan, yan ang salip. Yan. Tuan salip. Okay. Yung pa yun, baris, patay. Diyan to balik. Sin dengan taas sa, lam mabawa li, sali, munok papa, lip, salip. Na malangkos mo sila ini. Walang sila nakakadito pat. Alip, dadara, wow. Sin lampa, mandali mo sila ini, langkoson, kato. Sabihin paglangkos kanila, tagdaan masin. Yan, pag-uus. Butang minlam, pamahi, supatin, pa. Yan. Pamindang mo sa pagkuhan ko ini. Kuhan to. Yan. Straight to. Kanta. Sin, lam, pa. Yan. Yung baris niya, sinataas sa, lam mababa, li, unok papa, lip, salip. Tuan, salip. Yan. Tuan, salip. Bahwa ini surat daingha paduka tuan salip ngan yan ini sakib sakib ngan ya sakib tuan salip sakib. Kano kayo nga tuan walang kaya walang sa kuwan walang waktu atau kancakan kaya sulok tuan salip sakib. Biang in pagsulat singkon niya, sin nga halatin. Tabang sulat sub, in piyakay niya sin, takamad, sa, pagawas kaf, meron, pagawas ba, yan, sakib. Sabi, biaya, saki, may saki. Sakib. Ayan, pagkagansin tao, hindi ta natin mapinda. Yan. Kap, sakib. Wala alam. I-issue ituan salip sa akib. Mga kakilaan, ito yung yaman kita. Tawag pa kayo ito. Salip mga lasya, inatuan. Shout out lang ang mga lasya ituan salip sa akib. Okay? Terus, bahwa ini surat daing paduka tuan salip sakib dumatung. Shortcut to lingkuannya. Dumatong dengan tangan datong. Yan. Dumatong. Dahil niya tangan datong. Was future. Bitangan dumatong. Datong. To arrive. Nah, tungkol ta. Pila yung huruf niya. Huruf dumatong. Kita huruf dal, baris depan U, huruf mim,
huruf ta, iwan, nga. NG. Nga. Biarin. Pagsulatkannya, tignan mo dal, baris, dapan, du. Pagos, mim, binabos niya, mag-insisa niya. Mim, ataas, baris ataas, duma. Pagos, letter T, ta. Ta, yung baris niya, ta, dapan, tu. Pagos, mono siya pa, nga. Nga, yan, siya ain, pagos, siya to, tumbok. Pwede siya baris, so ulihan, baris patay na siya. Pag-ijak kanya, dapan du, mim di nga taas duma, ta dapan tu, muno pa nga tong, duma, tong. Masupat lang kusunta. Kakad, on kita alip dal raawaw, aon, dal, indal, di mo siya manjali, lang kusun pa mim. Imim, manjali mo siya lang kusun pata, inta, manjali mo siya lang kusun panga. Ganit paglangkos. Baligta, indal, sa isa nyara, dal dapan do, di siya manjali lang lumangkos. And mim, biyaan, langkos mo pata, pamay butangin, nga. Ito ha. Mim mataas ta dapan to, mga patong, dumatong. Paling katong tayo mga lamos. Dal, pulak mo lang tabi. Kasi wala si Bida. Sini pagsulat ko. Dal, dapan do, mim, ta. Yan siya dinglo din doon. Triangle ba? Pasari. Do, mim di nga taas pag-usin ta, hindi na siya ritongan. Ta dapan to, ano pa nga, tong. Do, matong. Kung waktu mga biskin yung pagsulat, kasi nga diha kita bini, biyan ni pagkuhan nila, panga na siya magtoy. Do, pagbitaan niya nagtatitik doon. Biyaon. Dahil ito, sa mga pamuntod, bini sa bayan siya. Kilay-kilay rin doon. Kaya nga tansin on siya. Puro. Okay. Dumatong. Na. Ano na kita? Bahwa ini surat daing hapaduka tuan salip sakip tumatong pa gubnul. Sa asal bingin style si pagsulat ni ibutang nila muna siya nagpara yan tayo sender pag siya makatawag sin sulat nga receiver to na pagkalong niya gubnul pag gubnul yung sulat binis niya na nakaunit to governor ba governor ni gubnul pag gubnul nayambok niya hati ko yung mga bini mga articles sadya yung mga pa na ipagsugpat na siya pa kabtangan sumunod kanya na pa gubnul pinurop ta on pa tapos ga on ba baris patay walang siya baris on nun lam piling 1, 2, 3, 4, 5 limang huruf ta kamukambukod ta pa uning baris simpa sabihin ko sulat ko lang pa baris niya taas pa atas pa ga naga matuwa sini bukun ini ga ha Arabic bini ga makaan makuan kahak ga kahak kato asulat so ini dagbos niya biya siya kap sa taka tumbok siya hataas ga ini ga pwede kita gain wala ko man kita mamus kabtangan din ha Arabic tabang sulat so tuod ga gara siya pa gubnul nangga dagbos ang tumbok ng taas baris niya dapan gu sumunod baris patay paba muno pa ba baris patay pa di nga taas pa ga dapan gu muno pa ba gu pagos nun yung baris niya nun dapan no dapan pagos tapusan balik sumunod pa huruf lam mayroon na baris
Pa di nga taas pa, ga dapan gu, muno pa ba gub, pagub, nun dapan no, muno pa lam nul, gubnul, pagubnul. Na liangkos na ini. Malangkos na ini katan, pasal buhay naman siya dito, upat, talip dalara, wow, ha? Ang paglangkos, malay rin, isugpat ang mananda, isugpat mananda. Pa, pagos, ga, yan, pa nga taas pa, ga, dapango, gap dapango. Pagkadua ini bang kabangka, batangan mo ba, pagos nun, inhabok ini ba, ini nun. Yan. Pamoy, butangin, lam. Yan. Pagos, pa di atas pa, gap dapango, muno paga, ba, gub, nun dapan no, muno palam nul, gubnul, pa, gubnul. Balikan ko, pa, so, bukon siya, letter F, ha? Bukon ni fa. Pa yan. Pagubnul. Pa, gubnul. Kami yan ipagsasin. Pa, gubnul. Mangtay ni Ikuan, separate ang talangin pa ng inagbustihan. Pa, gubnul. At kusera to siya isupan. Kusera to siya isupan. Na, ito na. Pagubnul. Pagubos. Sabihan niya. Pagubnul, hasog. Hasog. Pagubnul, sinsog. I-scat. Ang mga naginaw si scat road yan. Niyaran na si scat road. Ano ko ba kayo doon ang scat road ang usahan nila? Kailangan mo usahan. Huwa. Bright Attic. Shout out. Okay. Gubnul, hasog. Hasog. Ano pa hasog lang niya. Beres singkain na. Mangtay sulat ha ang galis ba ini siya. Separatein ha iwan so. Ini yon biyawan yon siya mad. Tawakan ini lupa so lang niya so. Wow. Hindi ko anong tayo pagtawag mad. Sulat so ang kita lang niya short vowel, di ba? Long vowel. Ha? Pagtawag baris. Mga galis, ano yan yun? Vowels. Sulat sog, tawabasa sog, kasino, tura, intauchin, barista. Ano ikaw pat sa ako nito mga gimbahanon. Hindi ako may nga dito, kana tura ni Indo ko. Ha? Ang muna yung baris, hataas. Kain na, hataas. Baris habawa. Habawa in good list niya. Kemudian Iwan, baris, dapan. Namunain, O. Naman dyan siya ni haupo, short vowel, atau akan mahaba. Nanya long vowel. Bang on dash biyaon, mana mahaba siya. Nabiyan yung pangilahit bang sulat sug na. On pagtawag ko nung niya mad, mga Arabic mad. Sila ini magpagpapahawa. Nabangin alip, butangan mo siya alip, umawa siya. Bali-balis taas na siya. Tapos butangan mo alip, umawain. Tingog niya. Ito. In mad nila, in mad sin alip. In mad sin ya. In mad sin wow. Sabi rin pagparamdaman niya. Yan ta. Besin lang yung kabtangan. Ba. Bang mini ijaon. Manhaw po lang siya, meron siya baris. Biyan, dyan. Ba, ataas, ba. Ba, ba. Kung siya mahawa, ha? Ba. Sa, abang mo siya butangan na mad, bayan yung pagsulat ka niya, ba, ba. Mahawa na siya. Alam ko ba, ataas, pag-usaw siya mad. Doon. Kung may sugpat, bayan yung lamus niya. Ba, ataas, ba. Di mo na yung siya sagbot, nung may sagbuton ko lang niya, madan pa alip na tumag pangilahiyad dyan si mahawain tingog niya ini ba ba tapos di ko magbutang baris patay di pasal Arabic siguro on siya to sa kato sulat so di kita magbutang baris pasal on waktu on pa kita huruf ng besin ini besin kaptangan bay house kaptangan tapaya yon doon yung baris patay pasal di man jadi dua yung baris patay. May tambo ka dyan sa iyong patayon naman yung arohol yun. Sulat so, acceptable ito. Pagtawag ko nito. Ito doon kayo in Arabic, sulat so ga.
Mga alon na isab ko mga maingat Arabic yan. Pasal di ako maingat Arabic. Kung map mo yan. Luway yung Arabic, ibang sulat so. Nabang baris, di mo siya sulatan baris patay. Bang mad tuwi. Biyaan. Ang ibutang mo haruhul in baris patay. Sunod niya. Ini ni, ba, ataas ba. Ini ni ba, di sa bataas ba, saon siya mad. So ini, pagbasa ba. Ini ni, ba. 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 Ini, ba. Bay. Pangilahan kanila, aon kilay-kilay hataas sin baris. Sin a. Ngayon ha, haalip. Tabang ha, i, baris. Abawa, pangilahan kanya, sin kain na, siulat nila. I, in mad niya, ya. Siyang tabasing kain na. Tabi. Ha. Pagidya sin B, ba, day sab. Pasin baris niya ba? Ba, haba ba, B. B. Bang mayon putangan mad. Yan. Yan. Bini dagbos niya. Atawakan takaya B. B. Na pagkabalik sa baba ini, imad niya, ya, ba, haba B. Tapos, aon niya, yan. B. Di mo na ito putangan, balis patay. Mansiri sa sandi na. Kanda, yan kanya. Ba, bawa B. Yan, B. B. Yan, B. Nabiyan lang niya bang bin. Yan, binin ko lang niya kay mo. Ito lang kita among dia pagyaran ko. Kasi balis patay. Di man sa putangan, balis patay niya. Pag sulat ka niya ini, ba, sugpatan mo pa ya, naman yung mad niya, pag mabutangin nun. Sa balis patay niya, di ka mabutang balis patay niya, ito nga, ha? Bin. Bin. Bin sing kamaasan. Bukod siya bin. Bin sing kamaasan. Ba't bang bin na, jawa yun mad, may nilambos niya. Ba, nun, yan dyan, bin. Binasang, ang ni Ahmad bin Harun, bin, anak hi, mga Arabic. So ini ni, bin, ini ni, bin. Bin, bin. Ha? Ano siya? Siya mad. Narito kita kung lumaton pa, so, yung so, isa, dapan yung baris niya, on siya, wow, manaon mad niya. Ang kaning pagsulat, kanila, ha? O, na yung O isa, yan, basing kayo na, yung ulit. Bu, ha? Bang bu, ba, dyan, yung baris niya, dapan, bu, bu, kaupo na siya, kung siyang haba. Bang inipahawaon mo, duwaing kuan ngayon, atoran, biyaon, yu, taka kilay-kilay atas, atawakan, ba, butangan mo, wow, bu, bu. Yung pagsulat, siguro day ni, siguro da. Ba, dapan, bu, butangan mo, wow, bu, bu bang misugpat, yan, bu. Bang dua silang siya butang baris patay. Sebelum kayo butang rin doon, biya silong niya, bud tumantangis, ha, bud, nadua na siya. Iwan may baris patay, pag may butangin, huruf dal, doon may butangin, baris patay. So, ba dapan bu, munok padal, bud, bud. Pasal bang wala ni wow ini, ibutang mo lang niya diretso yung letter D, may nang siya, bud, may siya bud buran, ha, bud, bud. Sa bangon wow, bud, bud, tawa ka, may name, dyan sabihin yung spelling, bud, tawa, bud. Yan. Narito lang kumagdanin, so, haba ta sa, please, yung makahati ang tanong biyarin. Yung suog biyatin, yagbusan niya. Tignan ta na, ha, suog, pila yung huruf ta, ha, sin, wow, amun mad, diba? Ga, tignan ta, ha, baris niya taas, ha, pagubos, sin, yung baris niya, dapan, su, nabang di talang yung butangin mad, may na siya hasug, man ito, wow, kali ni mad, kita na butangan baris patay, pasal mad siya, patay butangin, ga, yung ga, amoy yung taka, baris patay, pang mo hidjaon, di mo isang butonin wawi ni, pagkamad just yan. Pag hidya ka niya, hading atas, ha, sa dapan, su, hasu, munok paga, sug, hasug. Nabang mo siya langkuson, malangkos mo ini,
Ha, in ha pasin malangkos mo, in sin pa malangkos, in wow di man jadi. Sa on set di man jadi. Malangkos pa ga. Ang kanang pagsulat kaniya ha, sin, wow, ang pamibutang in ga. Ha di atas ha, sin dapan su, walang nakabalis patay, pamibutang in ga. Hasu. Yan. Hasu. Na. Nakawatan na katayo ng kawan. First line sin sulat hi salip sakib. Pagubno sin. So, iskat. Ay ko pati ng paning na ni iskat. Pagkangan na sin tao, di ba rin datukan. Standard. Well, standard. Depende ko man. Pasal hindi ha ko nini, kita bini. Pagsulat niya, mizal iskat. Mangkoy sulat. Sulat ko. Mim, ya, pagos zay, pagos lam, mizal. Yan, pagos. Yung kuwan niya iskat. Alif, sin, pagos ta. Mga pasin, kap, iskut, sikap nga taas ka mo iskat. Pangubasahon mo nabukabuko na mi zal iskat. Pero jadi niya manaynihi major skat. Major skat. Ang tawag yan. Sabi usa lang niya zay. Pamon Arabic ini. Kaya ingatan in major, mizal, major, mizal. Yan. Ang duwain niya, depende na kung alitan dali. At pagkaya ito na nakarecord na sulat nila yun, nakakaroon ta. Ha? Yung pagyan, major skat. Ay, sulat na ko ng katang. Nang hatang na. Kita ang tamang nyo, mabasa. Ayan. Bahawa. Wow. Bahawa ini alif nun ya macam nun saya nyebutkan nya bahasa patay bahawa ini sin ora surat napay sambil ya bahawa ini surat pagurus dain bahwa ini surat dain hapaduka dal ya nun ha pa duka ta ha pa duka dain hapaduka tuan salib tuan sin lam pa sakib ganyan ini sakib dumatong dal mim ta ya dumatong pagubnul pa ka pa lupa nalawin nun dumating salib pa ka ba nun lam pa gubnul haso ha haso mijal mijal iskat yan. Magpahati ganyan namatan na rin din so ina-next ko ang kitang tama to be continue unin loon sa sulat niya na sonta bahwa ini surat
dain, hapadokka, tuan, salip, sakip, tumatong, pagubnol, hasuop, imizal, iskat. Tamatan, among sukod. Salam kasilasa. Kung tumunta, ha? Pagsubanuan, Suratsog Project. Don't forget to subscribe. Magka-umingat sa Suratsog. Inshallah. Hindi lang taman schedule. Pero pag ita schedule na hindi. Kaya hindi ha. Kita bi sa matan. Kinang. Assalamualaikum. Matulog kita niya matulog na.